Bakit ako masasaktan? Ako ba yung iniwan? Ay, Makasurok, makasapot ug buntag sa iyo bayanan ni. Ang confidence ba yun to the highest level? Oh my God. Upgraded kayo kag kanang confidence day. Asa na ni mo na order? Asa ni mo na napalit kay? Okay, nagtag 20 kay palito na mo na. Basta gid lagi mga kabit. Uy, mo pag yung mga isog. Hinambog pa siya nga. Hindi naman ako malulungkot kasi hindi naman ako iniwan. Boom! Jay! Dili pa na karon ha? Dili pa ka moabot gid ang panahon nga masad girl gyapon kang buanga ka kangano nang halas ka ha, nang halas ka nga nanay tag-iya. Ug usa pa kanang lalakihan na kana imong gihalas moabot ang panahon nga sumhan ra gyapon na sa imong sulat bayhana ka. Cheater is always a cheater. Basi nakalimot ka Jay. Nangilog kag sikanhan na. Nang halas kag labaw pas basura. Kay kanang mga inana nga klase nga lalaki pabasura na nagkinabuhi. Ug katoy niyang gibuhat sa iyang fiancé, at least ang iyang fiancé happy and super blessed na inana kasagara ang gipambiyaan. Ikaw moabot pa gyapon ang panahon magiging sad girl lang gyapon ka. Kulang na lang muhila kag dugo. Kulang na lang muhila kag duga sa lalaki kay manghalasay kang kurimawa ka. Just lang. Pero naulit yung kay Kwani Bayhana kay ang confidence to the highest level ba yun? Sayang ang kagwapa, syugukon lang. Joke lang. There's a hope